The station with the best music. You stand up high, love you for life. You're the best of radio, the radio of my life. Raju Bulano. RJ 100.9 FM. Raju Bulano. Kini mong musunod nga programa usa ka binairan ang mga pulong o ang iyang giskutan iya lamang sa tagdumala ning maong programa o way labot kining maong sibyahan. Themselves. So meaning, marag nabalik na gyud ang trust and confidence sa atong mga katawhan, sa atong gobyerno, sa atong militar, sa atong kapulisan o nakita nila nga dili na kinahanglan mo makigbisog nga armado. We can have a lot of change but not through armed conflict. No? Okay. So muna nga nakita nato and we have implemented the executive order number 70 of then President Rodrigo Duterte katong nag-institutionalize National Task Force on LCAC or End Local Communist Armed Conflict. And we have brought that down here sa provincial government. And lately, the governor has issued a memorandum order to all municipal and city mayors to also create and establish, kung wala pa nila mahimo, ang ilang municipal and City Task Force on LCAC. And idugang ko na lang dire, the governor has also signed 2 days ago Executive Order number 27, institutionalizing the Bohol Kauban sa Reforma Program and providing guidelines for availing of the benefits under the program. Kining Kauban sa Reforma Program maone ang local version sa atong ECLIP program. Kay ang ECLIP nga gi-supervise sa Department of Interior and Local Government has a cut-off date of 2018. So katong naglihok pa o naglaylo lang before 2018, dili na mo qualify sa mga assistance under ECLIP. Mauna nga ang atong gobernador ni-issue o executive order and we hope the sanggunian panlalawigan can reduce this into an ordinance nga naapoy atong local ECLIP program for those who have been operating since the province was declared insurgency free in 2010 up to 2018. So naapoy mga assistance nga ilang madawat sama sa ECLIP program sa national government. Okay, daghang salamat na Sir Turban. Maybe Sir si Sir Villano would like to add his insights. Yes, actually ang nahitabo sa Bohol ay resulta na ni sa tibuok Whole of Nation approach sa atong National ECLIP program, ang National LCAC program. Unya ang kinatibuk ang gyud nganong nahibo ning ingini ang sa pagkakaron 22 gikan sa 89 nga guerrilla front sa tibuok Pilipinas paglarga sa atong LCAC program sa NTF Executive Order number 70 massive ang pagbagsak sa kalihukan sa tibuok Pilipinas from 89 sa pagkakaron 22 na lang ang nahabilin nga guerrilla front ug duha na lang ini ang aktibo nga naa'y kusog. Ang 20 ana ay mga remnants na lang, dili na sila kayo kusog, wala na gyoy mga committee gikan sa taas nga nagsubaybay ining 22. So ang 20 mauna lang ni ang nahabilin nga duha na lang ang nahabilin. Unya gi-mention ang usa sa balita sa national o sa LCAC nga sa Northern Summer na lang nang usa. Walay balita dito kung asa nang usa. Pero kanang sa 22 duha na lang, niya ka ng 20 remnants na lang, apil na ana ang Bohol. Mga remnants na lang ang nabilin din sa ato. O gisulti na ni Major Torreno kaganina nga,
pito na lang or siyam na lang ang nabilin na NPA arm karon sa Bohol. Okay, daghang salamat Sir Villano. We would like to ask Ma'am Chona Egam regarding the situation here, so as far as illegal drugs is concerned here in Bohol. As far as illegal drugs are concerned, it is noted that since May, considering May is a fiesta season for Bohol, we really admit that we monitored increase in illegal drugs. But since the PNP, the PDEA, and other law enforcement agency has maintained its resiliency, has maintained its active implementation in conducting anti-illegal drugs operation, we can also say that there is an immediate action, an immediate arrest of those reported illegal drug personality. So still, as the PNP has said, the province of Bohol is still a safe place to live and a place where we can do business. Okay, daghang salamat Ma'am Egam, our investigation agent as PDEA in Bohol. Okay, now we are open now for our media interaction. It is give it a check. It is now 8:20, so we can start now on this. Okay, we start off with Sir Romy Tolonghari. Good morning, sir. Okay, so here's the now. We have Mr. Tolonghari here. Maayong buntag sa tanan, labi na gyud sa atong mga speaker. Kini akong pangutan na ako lang siyang address. Naman tayo PDEA, no? Naboy PNP. Akong pangutan na, ma'am, tunog naman kayo ron, labi na sa kauluhan, labi na nagsunod manggugo sa hearing sa Senado about atong 990 kilos nga shabu. So makita na to sa miaging administrasyon kung unsa ang ilahang ka mainiton nga tinguha nga masumpo ni siyang problema ha. Unya karon nasayod sabta sa paningkamot sa PNP sa PDEA nga udi man galing masumpo is makuhaan. Pero ang problema karon kung unsa ka agresibo ang inyong paningkamot nga masulbad ning problema ha. Ana urutang nato nga kadakbo hinuon ang uminto. Unyang subo nga palandungon tugon kay nag-involve na sa inyong kabaro mga kernel, mga general. Ako pangutana, wala ba mo napiktuhi ani or wala ba ni makapikto po diri sa atong probinsya sa Bohol? Dili ba ingon nga murag peligro kay kadto manggod is ang nadakpan lang wa ta kay balo sa wala madakpan nga dili pag moabot diri sa atong probinsya kining bulto-bulto nga syabu nga nadakpan sa kaluhang karong bag-o na napoy balita murag naay 23 million murag duha karong bag-o nga dinagko kayo na pod nga nadakpan. So unsa inyo ikasulti bahin ani? Salamat kayo. Okay, thank you for sa imuhang question, sir. So as far as PDEA Bohol is concerned, if sa imuhang question nga kung wala ba as law enforcers na napiktuhan sa kung unsa ang mga gipanghisgutan karon sa Senate hearing, we really can say generally nagimang yun tay namang yun mga kanang unsay tawag ani black sheep. So diri sa Bohol, I can assure you nga PDEA Bohol is really honest to goodness doing its mandate. So we cannot really I would not say nga it is because of who is the administration. I cannot say nga i-connect na nako siya sa kung kinsa ang naa sa administration, kung kinsa ang nakalingkod. It is really depending on how the law enforcement do their job and how the people contribute in the fight against illegal drugs. So if ang ato ang mga law enforcers diri sa Bohol, focusing diri sa Bohol, is still doing its mandate. The PNP is doing it,
its mandate well, and also the PIDEA, I would not say nga makaapekto na diri sa ato ang probinsya sa Bohol. And also, taking into account on how Boholanos help in our fight against illegal drugs, considering usog kaayo diri ang ato ang barangay drug clearing program. That's we take that account to our badaks, kay sila gyud ang ato ang kinahanglan nga mo trabaho, nga mo tabang sa ato ang fight against illegal drugs. Maayong buntag. For the PNP, ayon kun with the PDEA, actually yung sinabi na yung ang kadiferensya ng previous administration at saka ngayon, makikita kamo na parang mas dumami yung nakuha natin ngayon. Actually, for the PNP and the PDEA, we did not stop sa paghahanap po ng mga, ang lagli na yung kanilang clandestine operations. And in fact, the result of the 990 kilos na drug is hindi po isang araw na tinrabaho yan. In fact, way back sa previous administration na umpisahan pa po yung pag-ano ng toro na pag-iimbestiga kung saan talaga natin nakukuha yung ano. It is a toro o tsaka sama-samang pagtatrabaho kung talagang sa PNP at sa PDEA na hanapin ang mga ito. In fact, dumating lang sa panahon na dumating yung sa administration ni BBM na talagang yung sabi natin na bultuhan talaga. But in fact, previous administration pa po, talagang hinahanap namin yan. Until now, with illegal drugs operations, we did not stop. We did not stop. Ang inano lang natin talaga is, ngayong panahon na yun, mga tao nagsasabi na, nagbibigay na po ng information. Not like nung panahon na parang natatakot pa sila. Now, nagbibigay na po sila ng information, kaya po tayo nakakakuha ng maraming ng ano natin, yung mga information. And in fact, from that information, pinapaluap po natin. Kaya po natin saan binabaybas operasyon na natin because of the information that been given by the community. So, hindi po huminto ang ating sa government sa pagtutugis ng mga illegal drugs. We continue. So, in comparison, wala pong pinag-iba. We just do our work. Kung naging resulta po ng previous administration na nakuha namin ng ngayong administration is the result po ng toro na pagtatrabaho ng ating kapulisan at ang ating PIDEA. Yes, sir. Thank you. Follow-up lang, pangutana, ma'am. Kining sa balita manggod, base sa akong na sundan sa hearing sa Senado, is ang siyabo nakuha is diha sa kabaro ninyo gyud, no? So dili sa mga ayon tang drug lord o kun dili gikan sa inyong kabaro. Gani dapat kunoy follow-up nga operation unta nga dito pud sa bodega sa inyong kabaro. Ang akong pangutana mao ni, kung pananglit dili lang itugot sa labawong magkagagahom. Nga ang sitwasyon sa Manila mahitabo diri sa Bohol nga kabaro pud ninyo. Makopya ba? Di man mo nato matagna ang dagan sa panahon. Di po nato mahibaluan ang kaang motibo sa matag usa, no? So ang akong pangutana, kung pananglit diri mahitabo, no? Willing ba pud ka mo sa walay ko kahadlok nga mo mudakop or mo aristo sa inyong kabaro? Salamat kayo. Ay, yes po. Hindi po ibig sabihin na kapwa kapulisan at naka-uniforme ay hindi na po natin huhulihin. As much as possible na once the information at nagtuturo talaga na yung pulis natin mismo, ay hindi po kami mag-aatubiling hulihin. Because it's already a form of illegal activities and in a way na hindi na po talaga sa tamang serbisyo ang ginawa natin kapulisan, makakonsider na po natin silang mga criminals. So, sabi, iikot pa rin, mudagan yun ang kwan sa balaod, amo yung i-enforce ang balaod. Kasi yun po ang mandate ng PNP to enforce the law. So wala po kaming pipiliin kung sino man yun. As long na, based sa information namin, nakuha talaga namin positibo, nagtuturo na sila. We will enforce the law. So pwede akong dugang ang isa, pangutana? Isa lang kay we're running out of time. So, maamong ganin siya ang nakita nato nga problema nga ang mga tao sa gawas pareha namong mga sibilyan. Dili nami basta-basta maka-report kay dili kumbaga dili sila makasalig ba. Kay kung ilang na-reportan kung mauday to pod ang nasabtan ba ni akong pangutana?
ang mga tao karon sa atong palibot tungod kay nakita nila nga na nakatalamak, unya nakita nila nga mga ang involved is naka-uniforme. Bisan kami magduha-duha mi pag-report pagduol kay wa mi kahibalo og kay akong balikon, dili basa-basa nga ranggo ang involved, Colonel, General. Salamat. Yes po. Sa pagbibigay po ng impormasyon, paghatag impormasyon, doon na po tayo mga hotlines nga dili necessary nga maghatag sila sa ilang pangalan, sa ilang address, for the mere information kung kinsa ang mga hintungdan, okay na po na sa amo. Kami na po ang mukuha na, mu-validate na, mu-investigar niya na para dili po may butang ang inyong safety. So we did not need your names and we did not even ask your location. But the mere giving us the information. Kung wala mo'y trust, ana ang police, na ati hotline. Just do not give your information. Just give us the information na makakapag kami na ang maghatag o validation, kami na ang mag-iimbestiga. Okay? Para po sa safety na sinasabi niyo, kung wala na kayong trust sa kapulisan, but still, mayroon pa rin yung sabi, sa isang basket, nag-i bulok na itlog. But remain, marami pa rin nagiging manok. So, ibig sabihin, huwag po kayong magtubili na huminto na mag-trust sa government. Still, meron pa rin pong mga tamang nasa servisyo na nakaupo, lalo na nang nakaupo sa ngayon. As long na magbigay lang ng information, bigay sa hotline, huwag magbigay ng pangalan at location nyo, enough na po sa amin. Kami na po ang magdidig ng information yan. Okay, a follow-up answer. In addition to the statement made by Colonel Bunyao, based on our assessment, our law enforcement agencies in the province of Bohol are not affected with what's going on in the country today when it comes to drug situations. In fact, they keep on doing what's good for the service, no? Most notable is the arrest of 271 drug suspects, 15 of which are high-value individuals in the province. This record is indicated way back from January 1 up to May 15 of this year. No? 15, as I said, are high-value individuals with the confiscation of 3,844.77 grams of shabu worth 26,144,436.08 grams, pesos, and 20 grams of marijuana worth 2,400 pesos. So we could say that these law enforcement agencies of ours in the province of Bohol are not being affected with what's going on in the province. Although there are high-ranking officials involved, none of ours in the province is being involved in this trade. That's all. Okay, daghang salamat. We'll now move on to the next media man. We have Mr. John Labayos. Sir John. Good morning, Satanan. I would like to address my question to Major Torino. Gusto natong masayran, sir, sa media mileage nga bisan gani sa yanong katawang bulanon na pagining pangutana nila kung insurgency free ta, nganong na may mga tensyon. So gusto natong kuhaon sa inyong side. Bisan gani po sa PNP, ma'am, Colonel Bunyao, kung doon na ba tayo basis yun o doon na ba tayo database or doon na ba tayo kategorya kung moingon tag insurgency free. In spite nga naagya po yung mga presence as it was reported by Sir Terwill, bisag mo yung tag na po, na nalay lower 10, pero asa ta dapat magbasi para makaingon ta nga bisag na ay gamay, lima o nung, na mo yung tag insurgency free, sir, para masabtan sa
labi na si Yanong Bulanon ng katauhan nga magsige ingon insurgency prita niya. Nga naman tayo mga tension nga sama ni Sir Torino, sir. Okay, so thank you very much, sir. So actually, if we say insurgency free, below 10 na siya. Bahas. 10 na yung personalities. And then, it cannot affect sa atong probinsya, especially sa atong pamuyo, there is sa atong province. So it doesn't mean na same situation with the sa atong PNP ganiha, nga it doesn't mean na if we na atong may encounters there is sa province, imagine na from December up to now we have a series of encounters, no? We have 3 encounters against the CTGs. So does it mean na nagka-worse ang atong probinsya? So meaning it is a very nice indication na we are gaining the trust and confidence sa community because of the we would like also to thanks to the province to their effort na the province improved their approach, no, to, especially to bringing the government service, not just bringing but closer to the people. So that is why latanan ng mga atong mga encounters is intel driven, but that was gihatag sa to ang information. So balik ko dito sa imong pangutana nga dili buot pasabot nga pag once na insurgency free siya, zero na gyud ang atong kwan. So we are looking forward on that. Na may ginahimo ana nga matotally mawala na gyud siya diri sa Bohol. So it's up to us, it's up to Sir Asterwell, sa amo ni siya nga kwan mag-collaborate mi ini. So the insurgency is not only the problem of the Samoa, but it's whole of the nation approach. So kita tanan kini nga agency nga naadri magtimbayayong mi aron masupo na gining mga insurgency, no? At least ang nakita mag nato ang ilahang kuan gid ini gina-exploit is ang ilahang poverty mao man. So poverty magid permi na ilahang gina-exploit nga issue. So that's why nga si Sir Terwell is very active nga nag-serve naghatag og serbisyo dito sa mga far-flung barangays. Yeah. Thank you. Ako na lang pwede sumpay. Anyway, si Colonel Bunia po, pwede po matubak po sa PDEA, ma'am. Is that the same category nga umingan po tag barangay drug-free? The same nga doon na pagyahapoy mga presence or whatever illegal drugs ito. Not necessarily umingan kitag zero illegal drugs but umingan tag barangay drug-free. If we say drug-free, it is different with drug-cleared. So if we say drug-free, wala gyud na siya nasudli og any illegal drug activity ang kana nga lugar, particular barangay. We cannot say nga wala gyud possible nga musulod. So that is why we need to encourage the Barangay Anti-Drug Abuse Council to do its job. Kay sila gyud ang kuanana. If we say drug cleared, moto sila ang previously nga drug affected tapos was declared by the Regional Oversight Committee nga the drug cleared pinaagi sa pagsunod sa kung unsay proseso. But we same as drug free, dili gyud ta makaingon nga walay possible nga musulod ana. So to sustain its status as drug free and drug cleared, they do their job regjud gihapon sa ilang roles and responsibilities sa badak. Moto dito, then of course with the support sa mga LGU with the support sa mga stakeholders like the PNP, the DOH, and then the PDEA. So karon na ang terminology nga dunay drug cleared, dunay drug free. Pag may tag drug free, wa gyoy operation. Yes. Pero ongoing ang monitoring. Yes, pero may tag drug cleared na clear out siya. Yes, sir. Yeah. The more nga ma-declared ang barangay as drug free and drug cleared, the more nga magtrabaho si badak to sustain that status. Kay kung dili na nila ma-sustain, bawion man sa ilaha ang award. Okay, thank you, Ma'am Egam, and thank you, Mr. Labayos. We will move on to Sir Sindoy Gingging. Next question, please.
Thank you, Rol. Good morning sa itong mga panelist. Kining akong panguta na, anybody na lang tubag, no? Either sa PDEA o sa PNP. Pagkakaroon ba, labi na kay nagkaduol na ang barangay o sanggunyang kabataan election. So pagkakaroon ba, doon na ba'y mga barangay officials na inyong gimonitor gumikan kay nalambigit sa illegal drugs? With the PDEA, sir, there are reported personalities and of course, kung nai-report, ato agyo na nga i-validate, ato agyo na sila nga i-monitor. And as before, during those times nga implemented ang tukhang, there were elected officials nga involved ato. So, monitored na sila. Some of them had already graduated with the community-based drug rehabilitation program. And then kung nai-reports, ato gina sila nga kanang gina-monitor, sir, gi-validate kung tinuod ba ang report. Kung dili lang ba siya tungod kay related lang sa politika, so ato anang i-validate og tarong, sir. For the PNP, sir, actually yung sa pag-ano nato dag barangay drug cleared, collaborative effort po yan ng barangay, ng community. Sabi nga nila na kung katunggingyo nato, doon na ba'y mga barangay officials nga gay-monitor nato? Continue, parang sa amo pas continuous monitoring kami, sir. Ang inaano lang namo karon doon na pag-idaghan nga for ano, application na gid og drug cleared, pero usahay kaning mura og naikalangan, usahay sa mga sa barangay nga kanabang isubmit na bito ang ilang dokumento nga para mga drug cleared na gyud ang ilang barangay. So muna yung among punghanyo nga kung mas possible with the PEA o PDEA o kanay ubang mga agency, government agency, we are doing our part nga ma-drug cleared. Kay dako magug epekto kung daghan na tag barangay nga ma-declare na drug cleared. Kung i-focus na to sa national, mayroon yun nga peaceful pa ang Bohol, drug-free pa, muna yung atong gina-apas. So, but with the, para, let's say with the other agencies nga, wala yun na to pasagdan ang kanang bitong atong safety, ang security. Nga kung much as possible, kaning mga location, lalo na ang transport, which is katong mga municipality nga gatubang sa Cebu City, gatubang sa Leyte, gatubang sa like for example ang Ubay, ang Hagna, nga naay mga pier mo na atong ginapokusan labi na mga coastal areas nga which is kabalo naman ta nga kaning droga bisag asa man ni mabitbit, pero ang most possible ang source, so usa na ang drug trade niya kaning ilahang transpo kung sa asa na pagyon. So continuous monitoring kami po, sir. Hindi po na mo gikon nga barangay official sila, dili po nato. Isa ko mo nang giingon, i-enforce yun ato ang balaod. Wala tay piliyon color. Kung siya naay sa laod gibuhaton, ato yung i-enforce. Okay po, continuous monitoring po kami, sir. Wala pa yung i-identify nato nga kanang barangay official. Pero kung unsa man, kung positive na po yung anong among investigation nga talagang nandoon sila sa drug trade, ay dili po tayo magpanuko sa pagdakop nila. So kining sa kadaghan sa mga successful ninyo nga operation sa PDEA o sa PNP labot sa pagigbatok sa illegal drugs, so ato na bang nasuta kung asa gyud ang source sa atong mga illegal drugs sa mga nadakpa nato? Thank you. For that matter, sir, I would say nga this is not the proper forum to discuss with the sources kay this is not the proper forum. Yeah, ato lang sa ato ang intel community, sir. Okay, daghang salamat. Okay, next we have Sir Dondi Delfino Palihog. Dondi Delfino. Morning. Dondi Delfino representing Hot FM Tuwigon, Radio Bandera Talibuan, and Radio Natin Ubay. So the question is, atong kapulisan, like for the past month, daghang kayong mga operations ang inyong gipanghimo and that was successful. But sad to say, there was mga babae nga na-involved and some of them nakuha anog dinago nga kantidad. Now, for you, what are your insights about this? Like, what do you think is the meaning of this one?
Yes, dili po murag nakuha ng atong gender no nga nay babae nay lalaki para pag ang babae di ka dapat umaligya droga kay babae ka murag na pulong dili sir it is gingon na drug trade so it means it's business and then it's this kung may money lahat tayo pwedeng magtrabaho niyan kaya po yun ang ano natin sa wala po tayong pipiliin sasantuin kahit babae but we enforce the law kung pag may babae po din na magkakapkap sa ilaha during arrest properly po yung execution natin sa protocols with regard sa mga babae po yung ating mahuli. And in fact, talagang binibigyan po talaga sila ng atensyon kasi nga sensitive din kahit pa mga kababaihan ay nandun na sa drug trade, the same, binibigyan din natin ng sensitibo nga pag-alaga, pag-ano sa kanila during sa police station. Mm-hmm. In fact, may separate cell po ang mga kababaihan sa atong mga prisuhan. Thank you. Mm-hmm. Okay, for my next question sa atong ILCAC, so, unsa man yung gipanghatag nga services karon sir, especially for the far-flung barangay, kay mostly dito ang gitarget sa mga grupo nga sa mga walong grupo aron maka-recruit sila. So, unsa yung gipanghatag nga services aron ma-deter or mapugngan nato nga ma-recruit katong mga tao dito sa far-flung barangay? Thank you. Yes, thank you. Mauna, that is the very reason nganong ang atong programa sa ELCAC karon is whole of nation approach because the problem is not just a military problem. No? It's a socio-economic problem first and foremost. Pangaduhan na lang ng military. No? So, what we are trying to do now is aron nga ma-sustain na to ang insurgency-free status sa probinsya, we are addressing the problem that help them join this communist terrorist group. How? Unsa ba'y problema gayon? Sakto nang imo giingon nga dito sa mga halayo nga kabaranggayan. So we are addressing the problem of poverty. Kay maugyo na ang pinakadako nga ginasakyan nila karon to join or to ask people to join them, no? Especially mga lack of basic services dito sa atong mga hilit nga mga lugar. Muna karon nga ang atong primary program nato sa PCDO or Provincial Cooperative Development Office, diin po na LADS, ang poverty reduction and ang atong programa sa ELCAC is ang poverty reduction program. So we are now in 27 barangays pa, no? Nga that used to be targeted nila for recovery. And of course, gidugangan po nato na there are several barangays nga na lista sa PSA or the Philippine Statistics Authority nga poorest of the poor nga mga barangays. So, naatay mga community organizers who are now in those barangays, no? To organize our people into association, people's organization, or cooperatives, aron nga ang atong poverty or livelihood program for them, diya nato mahatag sa ila. Kay lisod kayo nga mag-individual ta, natagsa-tagsao nato sila, no? O hatag o livelihood. Mas maayo nang ang asosasyon mismo o ang ilang kooperatiba mismo maupoy mo dumala sa ilang livelihood. So in a way, sorry, we are teaching them, we are educating them to manage, no, their own affairs, their own livelihood, aron nga mas mapadali ang ilang paglambo. And besides, of course, naapod tay mga program takaron og mga infrastructure like farm to market roads kay maugyod po ni ang pinakalisod o guwa ganay access kining mga barangays to our urban centers or to the markets bisan pag unsaon kadaghan ang ilang produkto diya maglisod sila o market ini to get better price for their products. So mao nang atong programa ron is to address it through poverty reduction program. No? Of course, katong murag di na gyud maminaw nga magpakalinaw na ang ilang kinabuhi diha,
Kay gusto lang gihapon nga magdala-dala og armas, awa tay mahimo. Mao nang naa paghihapon ang atong militar, no, to suppress them. And that is the reason why makita nato nga ingon ta nga naana ang pagsalig sa katawhan sa atong gobyerno, sa atong militar ug pulis, kay unsay natabo atong tulo ka na miagi nga mga engkwentro. Those were military and police initiated encounters. Dili sama kani ato nga sila mao'y musugod og pang-engkwentro. Karon kita na, meaning ang mga katawhan na mismo nag-report sa atong kapulisan og kasundaluhan og asa sila maunang dunay engkwentro. Okay, daghang kasalamat Sir Terwell. Okay, next media man is Ma'am Janet Villarrojo Palihog. By the way, it is now 8:47, so we still have 13 minutes. Thank you, Sir Raul. Good morning. Maayong buntag, Sir Romy, sa atong mga bisita karong buntaga. Bisag kinsa pwede mo tubag. On a scale of 1 to 10, 10 meaning peaceful kaayo ang Bohol, og 1 na poor kaayo atong peace and order situation dinhi. How do you rate our province sa kining atong peace and order and security? Ten. Kung pwede nga, 11. Wow. Po. Same reported po, General Peace po ang province of Bohol. Yes po. For the fact na yung increasing po yung tourism natin, ibig sabihin na makita good. In fact, yung previous nga result nga, ang island of Bohol, ika-second ta sa peace index. So meaning to say nga dako gyud nag-impluwensya nga ang gobyerno sa Bohol gatrabaho gyud. So kung may 11 ma'am, 11 po ang province of Bohol, hindi lang 10. Thank you po. Thank you. Okay, kinahanglan tag turista. Ikaduha, di ta maghisgot og news sa national or sa senado based sa inyong experience og sa inyong mga naobserbahan. Tinuod ba ang giingon sa katawhan nga maong lisod kaayo dakpon og pahunungon ang droga sa Pilipinas tungod kay mga dagkong tao ang nagpaluyo niini, unya og matud pa usab sa mga hungihong daw bisag nakaila mo nini mga tawhana, unsa man jud hinungdan nganong maglisod mo og dako? Thank you. Tininuod na yun eh, bitaw. There are those kanang na ay reported, but of course, before we do arrest, it is a process na we do validation. We investigate kung tinuod ba gyud ang report. And then, of course, before we do arrest, nagyud tay evidence, then we are sure. So, mo na nga, validation is an important tool yun to confirm kung naabag yun, kung tinuod bag yun nga mga, we say, protectors ni sila or kunsaman. Yes. In fact, it's not only the law enforcement nga mo trabaho ni ini. Because ang atong gagni ang participation sa community. Kay kung baga, kung pila namin sa kapulisan o sa PDEA o sa military, pero mas daghan ang katawhan. Pero gingon pa lang nga, kung kooperar ang tanan, masulbad unta gini. Kaya ang basic information, bata kabalo, mismo sa ilang kasilinganan, pero sila mismo dili mahatag sa informasyon. Kaya kung sa kapulisan, maunisyar na ani, amo pa nang iimbestigahan, amo pa nang yung i-validate kung sakto po. Kaya listo po nung basic may personal grudge na silang duha. So, mo na yung resulta. Pero kadtog yung na-information, nahibaw yun sa transaction, mas maayo nga mo doon sila sa kapulisan o sa atong PDEA na maghatag yung detalye. Mas mapadali po ang proseso niya. Matumpok yun ato kay, kumbaga, kung appeal pa yun siya sa drug trade, mas mapabilis po yung ating pag-enforce anang abalaod. Wala tayo santuhon, unsay kulor. Ato yung paninuhon nga mapailan yun o ato yun siya sa detention. Mga po yung kuansa at ang kapulisan. Salamat po. Okay, thank you very much, Ma'am Bunyang. We move on to Loloy Tutas. Good
Daghan salamat Sir Rawal may buntag. Kaninyo Sir Ma'am diha sa presidential table may buntag. Akong ipabot akong pangutana nga to ni Ma'am Tsuna Igam sa PIDIA. Ma'am, punto por punto, nagkinahanglan pabagdugang kagamitan ang PIDIA devices pag-ila, pag-detect kung kinsang tawhana ang nagdala og droga. Yes, the answer sir is yes. Naana ba ng maong butang karong panahon na? Unfortunately, especially PIDIA Bohol, we do not have the equipment, the needed equipment yun para ma-detect pa mas more mga interdict pa taong mga illegal drugs. Katapusang pangutana, ma'am. Mabalita usahay, dili tanang adlaw, nga naisud gawas, pagawas, mamaligya gihapong droga. Usahay sa dili tanan, napoy na inbog nga tigbalantay sa Capsaic Kalinaw. Pangutana, uyon ba ka ma'am o ang PIDIA nga mas dako og silot ang nagsud og gawas kaysa primerong nadakpan o niya dako sag silot ang naas kagamhanan nga mamaligyag droga? The same penalty sir as provided by RN 165, the same penalty ra. Life imprisonment is the highest penalty sir, life imprisonment to death. So wala gyud then sa criminal law namatay recidivism applicable gihapon na siya sir. So sa when it comes to penalty wala na siya na consider kung law enforcement ba siya, siya ba ang sa BGMP ba siya, wala yung identification niya nga na, but the penalty is the same. Salamat kayo, ma'am. Okay, thank you very much, Mr. Tutos. Let's move to Khalil Kamba, Paliho. Good morning sa tanan. Akong pangutana, whenever nga doon natin mga buy-bus operation, inignay mga kauban ako sa media nga, kaning mga police beat na ko mga kauban, reporters, inigtag sa post, mo comment na gani ko, ana, o keep up the good work, PNP, Dawes or Panglao. Sumpay o comment ka, ayog, planted man na, kanang nang hinlo o managmotor, nag-pick up lang. So, ma'am, kinsay makatubag ani bisan kinsa lang, how do we deal with those kanang kuan nga kanang accusations nga planted kay murag nahimo na maguning automatic nga murag nahimong scapegoat nga basta ingon na planted man na nahimo ra man ang moy kanunay rason ba? Salamat. Sir, atong mga kapulisan napo na sila mga pamilya. Kung sagingon ninyo magimog planted nga para mabutang ang ilahang trabaho sa danger. Sir, do you think kaya naman? So, kanang mangyon nga, mga nagtrabaho ni ini, usually ang muhatag o ingana nga comment, sir, katuro pong nagtrabaho ni ini, nga dili pa sila gusto nga madakpan. Nga ila lang himuan o kanang pasangil ang atong kapulisan, kay lagi kuno kay kami may nag-enforce no. Ang pait lang og wala na may madunggan nga atong kapulisan wala na ni operate, pero as long nga naa may mabalitaan nga atong kapulisan continue ang operation, it is a positive per se that our government is working and we will not stop to those na as a clandestine operation sa atong mga drugs. We will keep on tracking you and we will not stop until na mahurot yun sila para yun ang atong isla sa Bohol mag-remain generally peaceful. Kay sila, magpadayon na sila sa ilang negosyo, dili lang ang atong tourism ang madaot, apan ang atong lalo namin na ang atong mga kabatunan nga maunay mapuli na ito puhon ug sa atong mga posisyon. So mo yun nga, kung baga kaning droga kung makasunod sa isla o Bohol, akong ganyo nga kita ato gyung protegehan nga dili gyud ni makasulod nato nga makaapekto sa ato ang sa atong katilingban. So mao na akong panghangyo. Sir, salamat sir. Thank you po. Sir, I would like to add. Okay. Okay, ma'am. Sir, sa giingon ni ma'am, kami pong mga law enforcers, mga pamilyado. And planting of evidence sir is penalized by life imprisonment. Submit to that. So we are very much afraid of that. And planting of evidence is the most overused alibi. See? And then also, in addition, ang ato ang SC rules,
nga during anti-drug operation naa si media, naa si DOJ, naa si elected official, and the arrest is recorded. This bis na diretso kung walay record during the conduct of the arrest. So we can really say nga we perform our job in accordance of the rule. Okay, daghang salamat, ma'am. Okay, I hope na clear up po sa ubano. Mr. Felix Simbron pala. Mayong buntag sa tanan, si Romy, ug sa tanan ng mga mitambong. So, gusto lang ko mo clarify ba, point of clarification, kung unsa man ang insurgent, unsa po ng armed group sa NPA. Tungkol kay sa una, God, ha? Dili insurgency free sa una. Tungkol kay daghan kayong insurgent nga mga masa, ha? Mga masa nga misupport sa mga rebuilding armed group. Karon kay wala naman tayo insurgent nga mga masa ni support sa mga rebuilding armed group. Sa ato pa, usa tigali po nga nakaingon nga insurgency free ta. So gusto na ko mo clarify, unsa ba ipasabot anang insurgent, ha? Insurgent ba po ng mga armado sa NPA or ang insurgent ka ng mga masa na nagsuportar sa kalihukan? Kinsay mong gikuan na sa pangutana? Sa kinsay mong tubag, anak. Sa kinsay mong tubag. As far as I know, is pa, let's say na insurgent, both armed and then supporters, masses. Mm-mm. So if we say na insurgency free, only the armed component. So when we say armed group, if ingon mo na to, pag once na above three is a group. So when we say insurgency, insurgency, so meaning it's a bulk ang numbers. Oh, ang masa. Yes. So, lahi bitaw sa ako, dahil na insurgency free, kita kan kayo mga insurgent, mga masa, pero karon gamay na nag-armed group. So, tingali, sa imong tubag ganina, sir, na insurgency free bata, ang imong rason na unong na lang o walo na lang ka-armed group tungkol kay insurgency free ta. Yes. Pero gusto ang tapo ko nga, i-appeal nga sa pagkatinood, wala na tayong masa, wala na tayong insurgency free, usap po na siya sa nakapahimu na to nga insurgency free ang buhon. Salamat. Okay, so, yung ano yung they are not exist if naagya po ng masses. So that is why we are encouraged dito sa mga community na if ever na tayo mabalitaan, it should be report immediately to the no, sa atoa. No? So, although na kay ang mga armed men magudana, is na maguna sila'y family. Pamilya maguna sa tagad lumad maguna dirigod. So that is why na diligid na mahikuan nga naagid sila yung masses. So motoy akong cancer. So diligid na to mahingon nga mawala ang na ang armed group. Unya wala naman si pamilya. So naagya po. So mo na ang effort jud sa diligid bot pasabot nga magingon ta nga let's say nga insurgency free, mao na diligid siya ma-zero because of kining mga supporter niya. Mm. I just want to add something. Okay, sige. Kinahanglan natong i-distinguish ang word nga insurgent o kanang supporters, no? Kay ang definition ko sa insurgent is one who takes arm in revolt against the civil authority or against the government. And so, a supporter is not to be called as insurgent. They are just supporters to the insurgents who takes arms against the government. And so, here in the province of Bohol, ang sitwasyon, wala na ta ining supporters. Base sa ato ang explanation, sa ato ang kauban na mo dire sa top panel, doon na nalay siyam ka, pito na lang ang nahibilin ng insurgents dire sa province of Bohol who
are still taking arms in revolt against the government. When it comes to supporters, wala na ni sila. Gumikan sa atuang programa sa gobyerno nga whole of the nation approach to address the insurgent situation or to address the insurgency by solving the problem on poverty. And it's very effective, no? As of now. That's all. Okay, thank you, salamat. Let's move to Sir Atoy Cosap. Okay, bisag din ata live ron sa radio. Mga tana lang ihapon ta, no? Ang pangutana address nga tos ni Lieutenant Colonel Bunyaw o kinsa sa ato ang PNP. Ang mga beat reporters karon sa mga radio stations o sa mga pamantalaan din sa ato ang lalawigan sa Bohol, particularly din sa Dakbayan sa Tagbilaran. Nagka-problema na sa pagkuhag mga news. Kaya diha sa Kampo Dagohoy, di mamusugot ang taga-Kampo Dagohoy nga magkakuha sa blatter o kaha journal. Sukwahi sa nahitabo sa nilabay ng mga katuigan nga open bukas kaayo ang Kampo Dagohoy. Nganong nahitabo man eh? Good morning. To address the question, sir, na sinabi mo. Bisak mo experience, sir, wala man na mo takupan ang among mga blatter. Ang nahitabo man lang, good sir, ingani ha, sa mga media. Personally, kung mahimo, kato ato ang mga taga-media men, muad to mismo sa police station. Ang gakahitabo sa ato karon usahay manawag na lang mo. In fact, di, yun mo mo tanaw yun sa among blatter, kay kanang atong blatter, it's a public documents. Wala man na nato gibawal. Actually, ang amo lang gihanyo nga, you go personally sa police station nga para makaturo yun mong pangutana, labi na kaya naadya atong mga investigador. Sir, wala niyon nga ang atong kapulisan, niyon mo hatag, wala mo hatag information. In fact, sa among